Unang adlaw sa voter registration sa nagkalain-laing dapit sa Sugbo, gidagsa sa mga gustong magparehistro. Apan gitataw sa COMELEC nga walay dawaton nga transfer of registration. Ani ang report. Nag-una og linya sa gihimong offsite voter registration sa usa ka mall sa Barangay Basak sa Lapu-Lapu City, kining mga tinun-an sa high school sa usa ka pribadong tunghaan sa Barangay Gunob. Sa gawa sa mall, grabe kataas ang linya sa mga tawo nga gustong magparehistro. Apan kay napalyar ang camera sa tulo ka mga computer, usa lang ka computer ang nagamit sa capturing ug nihinay ang dagan sa proseso. Doon natay kuan sa glitches sa atong technicality sa atong computer pag kunik ba. So mo itong gipahubat na ko kay nako gikuha nga wire sa opisina. Gipasabot sa election officer nga giuna nila ang mga nanag-edad og 15 ngadto sa 17 anyos nga mga tinun-an. Mga new registrant lang usab ang dawaton sa napo ka adlaw nga voter registration ug dili ang katong gusto nga mo transfer sa ilang registration. Karon lang 1-2 times sir, walay transfer. Busawa na mo dayon ang 77 anyos nga taga Kalapi, Bohol sa pagparehistro. Mauli na naman mi oy. Kahit dito nung gusto ko wala sa inyo, balhin lagi ko dire kay naman ko dire yun. Wa usab makaparehistro si Dario Conde, 26 anyos, kay walay dalang ID nga usa sa mga rekisito. Ang voter's ID gamiton unta niya alang sa medical assistance sa iyang operasyon. Samtang milinya usab ang 54 anyos nga dialysis patient kay ang ihatag nga voter's ID gamiton sa medical assistance. Among gusto nga magparehistro mi kay para pud baka pangayo mig tambal man ba. Pangayuan bayag katong rehistro. Paabot na lang gid kung kay naan ako dere. Bisan kun Biyernes karon, ting klase ug ting trabaho apan gidagsa sa mga talisayno ng unang adlaw sa offsite registration ganihang buntag. Alang sa mga buot mo botar sa barangay SK elections karong Disyembre. Nahimutang ang offsite registration sa second floor sa usa ka mall sa Barangay Bulacau, Dakbayan sa Talisay. Gilantawan na sa Talisay City COMELEC nga doble pa ang mga morehistro karong weekend ug hangtod na sa pagtapos niini sa sunod semana sa Agosto 8 ug 9. 15 years old on election day, that's gonna be December 1, 2025. Magparehistro para sa SK elections. Dirita sa Southtown Centered sa Mall, Bulacau. We are in constant coordination with the COMELEC here in Talisay, no? And then, ang atong ginasiguroan na ang security o peace and order. Samtang sa Mandaue City, gidagsa usab ang unang adlaw sa voter registration nga gihimo sa usa ka mall. Nagkugi paglinya ang mga botante nga babantayan sagad kanila mga estudyante. Hangtod kaganihang udto, moabot sa 300 na ang nakaparehistro sa COMELEC. Ang maong gidaghanon, gihangop nila kay buot pasabot, daghan ang misanong aron makaparehistro. Nang hinaot sila nga dili magpaabot sa deadline ang mga tao. I hope magpermi ni siya kada adlaw. Okay ra yun kaysa sa last day sila mga botanan. Unang adlaw sa voter registration sa Dumaguete City, Negros Oriental, nalangay sa makadyot human mipalyar ang signature pad. Kini ang linya gawa sa usa ka mall sa mga gustong magparehistro sa unang adlaw sa 10-day registration period. Sa monitoring sa COMELEC, moabot sa 100 ka mga tao ang milinya sa unang oras sa pag-abli sa registration. Apan nakasugat og gamay nga problema, human mo palyar ang signature pad sa biometric table. Pasabot sa COMELEC, dili compatible ang program nga gihatag sa COMELEC Central Office. Mag-alas 11 na, dihang migana ang tanang computer nga gigamit sa biometric. Ang atong observation is very good survey kay dili mismo sa among opisina daghan ang kapila nga parehistro. Ako si Luan Merondina. Ako si Femery Dumabok. Nico Sereno, Balitang Bisdak.